Sa pagwagtang sa stigma ug diskriminasyon sa person living with HIV, ang advokasya sa usa ka kanhi OFW nga nakaangkon usab sa samang balatian human siya mabiktima sa pagpanglugo sa iyahang amo. Pinagi sa GMA Regional TV, gibutyag niya iyahang identity, isip pagpakita nga wa sila ang iyang itago o ikauaw sa mga mata sa katilingban. Ako di ay si Rina Cardenas, minyo og na ay upat ka anak. Karon usa ko ka case manager sa Balay Malingkawas noon sa BCMC Community Hospital. By the way, usa ko sa HIV positive ko since I was diagnosed 2000. Almost 19 years na ko for living with HIV. Padayon gihapon, siguro number one, healthy lifestyle, acceptance, number one, in support to the family. Nakuha ni nako OFW ko sa una, na rape ko sa akong employer. Ito, no. Wala ko kabalo. After 7 months akong pagbalik na dito, na-detect ko mag-apply unta ko pabalik sa laing nasod, no. Pero I was diagnosed in HIV. Ang access, siguro first time na nahibawan ako, not easy. Siguro sa tanan kaparehas na akong na-feel HIV na ang kanang dili nimo badawat kung saon nimo pag-open sa imong pamilya. Murag ang feeling nako ato na mura ko kanang nawagtangan na paglaom o gusto na nako maghikog nako. Number one jud na ang paghuna-huna sa PLHIV. Dako jud ang stigma and discrimination na hinapunta na dili na magpadayon ang stigma and discrimination labi na sa family. Kanang gibuli ang akong anak na ay AIDS kuno bisag wala, and then dili mi angay daw mabuhi kay kami kuno is makatakod. I-come out ko na makita tanan ang akong naong para ma-aware ang mga katauhan na ang mga taong living with HIV dili jud na makaingon na daot na ang HIV dili angay kahadlukan, no, dili angay kahadlukan. Hinaot punta matangtang na ang minanang pagtanaw, no, kay sakit kayo tao ra ko, no, tao ra mi na masakitan.